Mandawi City College mopatuma na sa free tuition policy alang sa ilang mga estudyante. Gawas din pipila ka matinunan mamahimo pang maka-avail sa education subsidy sa gobyerno. Ang report ni Nico Serino. Subsub na karon ang pagpangandam sa Mandawi City College sa pagbukas sa ilang klase sunod semana, Agosto 7. Mi-adopt na ang eskwelahan sa bagong academic calendar nga karong buwan na magsugod ang first semester. Gipang-repair na ang mga classrooms aron maandam ng daan alang sa opening. Samtang nagpadayon pasab ang enrollment. Karon nga school year, lakip ang eskwelahan sa dugang 7 ka mga local colleges sa Region 7 nga libre na ang tuition. Buot pasabot, ang ilang mga estudyante wala na unyay bayaran sa pagtungha bisan miscellaneous fees. Ubos kini sa Republic Act 10931 o Universal Access to Quality Tertiary Education. The Unified Financial Assistance for Tertiary Students, or in short, it's also known as the UNIFAST, the administrator of the funding for the free tuition. That's under the umbrella of the Commission on Higher Education. Tungod sa free tuition, gilauman ang pagsaka sa enrollment. Sa miaging school year, kapin sa 900 ang mga estudyante sa MCC, apan karon pa lang, kapin sa 1,400 na ang nagpa-enroll. Zero fee talaga ang estudyante. Yes, wala sila babayaran including miscellaneous. Maybe that's the reason kaya dumami yung enrollment namin. Kasi yung ibang schools, let's say CTU, CNU, maaga man sila nakakapag-select ng students. Kami, bigla man kami nag-shift. Usa ang incoming first year nga si Maria Lynn sa nagpa-enroll. Malipayon siya sa free tuition aron makatabang sa iyang ginikanan. Ako ang mga igsoon na kay naanasad sila yung mga pamilya ba. Maong makakuan lang sad ko. At ito wala mo nahunaon sa bayro nun. Dili kayo bugat sa kuan. May mga estudyante sab nga pwedeng mo-apply aron maka-avail sa education subsidy gikan sa gobyerno. 40,000 pesos matag tuig ang mamahimong mahatag sa kwalipikado niini nga gikan sa mga pamilyang labing nanginahanglan. Tapang kayo, and then og sige ni sila og receive anang until say first year siya karon, so guarantee siya next year continuing gyapon siya. Kung board subject siya, by the time that he will be in the fourth year, napagin na siya additional, aside from the 40,000, napagin na siya additional 10,000 for review. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.